Ka. Where do I begin to tell the story of how great a love can be? The sweet love story that is older than the sea. The simple truth about the love. Maayong adlaw ka ninyong tanan nga mga suking tigpaminaw. Nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Josie. Kining kaagi ko nga ipabati ka ninyo, akong kaagi ka natong batanon pa ko. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Love Story. She came into my life and made the living fine. She fills my heart. She fills my heart with very special things, with angel songs, with wild imaginings. She fills my soul with so much love that anywhere I go, I'm never lonely with her around. Who could be lonely? I reach for her hand, it's always there. How long does it last? Can love be measured by the hours in a day? I have no answers now, but this much I can say. I know I'll need her till the stars all burn away, and she'll be there. Stars all burn away, and she'll be there. Gigan sa RMN Production Center, aniya kining tulumanon. Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon, mao kining usa ka babay nga taga Sawang Calero, Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Josie. Pamingaw na gid ako sa akong anak. Asasad ko ma, mingaw na kay ko ninyo. Ate Josie, gikan ko kag Manila. Wala kay sinugatan na mo. Naaoy, mahitabo ka nga wa. Dali mo, kay na ako'y daghang da para ninyo. Unsa ma? Di na ka gusto nga mobalik pa kog Manila? Oo, anak. Dinay ka na lang sa ato, ha? Ayaw na pagbalik dito. Kailayo manggod kaayo to, anak. Uy, anhi na lang dinhi sa ato pangita og trabaho. Maayo manggod og niya ka dinhi sa duol. Kay kun mingaon ko nimo, anak, naadayon ka nga akong makita. Sige ma, kung mo imong gusto, di na ko mabalik sa Manila. Anin ka lang ko mangita trabaho rin sa ato. Ay, yun na para gud anak. Gusto di ay. Hapit na hinoon ko malimot da. Niingon da ito si tiyo ni mo Karding,
Nga musugot ba kuno ka nga ikaw nalay iyang pabantayon sa iyang tindahan? Kay wa naman siya tindira, di pauli naman. Oh, sige ma. Ing na city o kardi nga mo sagot ko nga himuon niyang tindera. Ikan lay bahala din sa tindahan, ha, Josie? Ako ring isalig ni mong tanan. Kaya inhibaw naman ka sa mga presyo ini. Ay kabala ka tiyo. Ako rin may baw din he. Kaya ra kay nako ni. Sige, salamat. Mulakaw na ko. Sige tiyo. Pang-arrange lang una nako ning mga tinda. May kiwa pa'y na malit. Ayo, papalita mi. Oh, kadiyot lang. Unsay ato mi ko? Unsay inyong paliton? Mapalit ng tamig tindira. Uy, di na ba pwede? Kay wa na may mamaligya. Nindot sa kada, kay musukol kag komedya. Bitaw, hatagi mig mainom. Kung naay beer, beer na lang. Igunsam day ka ni Karding. Pag umangkon ko niya. Mao ba? May mo nga makigilailan nimo? Sure. Josie, tawag lang ko og Josie. Ako sab si Polonyo. Ug kini akong kuyog, akong igagaw si Danny. Hi, Josie. Hello, Dan. Ay, kadiyot, oy. Ang inyo din gi-order. Hapit na noong kumalimot da. Ha? Imong paliton ang tanan namong baligya nga bino? Oh, Josie. Ay nagibalag yaglain ha. Ako ray mo palit ana kay moaray ako mabarkada. Ako na ipainom nila. Oh, sige. Ako lang ni andamon daan. Polonyo, maikog naman ko ni mo, uy. Hapit naman kada simana mo ani kas among tindahan. Nya imong pakyaw ang among baligya nga bino. Okay ra na oy. Wa man problema. Miga gutagod. Ano magyapon? Mugasto magyapon ko sa ako mga amigo. Mag-inom magyapon mis gawas. May paog anin nila mi mag-inom kay kaila pa ta. Akuan ba? Di ba birthday man nimo ugma? Oo. Ikaw ha, huwag gid ka malimot da. Dili biya ko limtanon. Unya, unsa may imong lutoon ha? Wa gid taon. Kay wa may budget. O kuan ra mo simbar ako. Uy, birthday cake? Para ako ni? Unang, para ko yun mo. Di man kandong. Ampot, tinagi ka nang. Sugur man ko ana. Kina nga, atur ko. Oh, sige, salamat. Diin makanigikan. Uy, libre ka may papel. Happy birthday, Josie. From Polonyo. Kika ni Polonyo kining cake? Nakauyon ka ba sa akong gipadang birthday cake, Josie? Polonyo, nganong imo akong gipadadaan og cake? Uy, maikog man sabtan nimo. Okay na na oy. Nya Usman, gusto ka nga magpapalitag ice cream? Uy, ayaw na, uy. Gusto na ni. Dako biya kay ning cake nga imong gihatag. Gasto na kaayo. Salamat ini ha. Wala problema oy. Ang importante nga malipay ka. Polonyo, nganong ingon ini man ang imong gipakitang pagtagad nako? Nganong maayo kay kanako? Ang tinuod, Josie. Gaan kay kung buot nimo. I love you. Polonyo, Muna'y tinuod, Diyos. Mahal ta kay ka. Sukad pa sa una na kong pakita nimo. May paglaom ba ko, Josie? ang tinuod, Paul, higala ra gid ang akong pagtagad nimo. Kutob ra gyud diha. Okay lang. Sab ko magdali. Nilaong paghihapon ko nga usa ka adlaw ana. Maluoy ka nako. Ug dawaton mo ang akong gugma. Polonyo. Mao ba? Nanguyab din mo ako igagaw nga si Polonyo? O, Dan.
Unya, imo na ba siyang gisugot? Wa, Dan. Wa. Maayo hinuon. Nalipay ka? Nga wa nakusugta si Polonyo? Oh, Josie, nalipay kay ko. Ha? Nga naman. Kaya ang tinuod, nahigugmasab ko ni mo, Josie. Oh. O karon ako nakikayong sulti ni mo ini sa matod akong gibati. Kay, pero may mga manis Polonyo ni mo. Nya, timing kay nga karon wa siya. Nakikagayon na gitang taon ko. Dani, May pagdaom ako, Josie. hatagi lang una ko gigayon, Dan. Maglisod pa ko pagtubag si mong pangutana. Naunsa naman ay noon ni uy. Nanguyab si Polonyo na ako niya. Nanguyab sab si Dani na ako nga ira sa igagaw. Pero gibati na ko nga nahigugma ko ni Dani. Tinuod ka, Josie. Imo na kong gisugot. O lagi, uyab na ta. Salamat kay Diyos. Ngayon mo na kong gisugot. Pero may ihangyo ko nimo ha. Unsa man na? Dili ko gusto nga may mahibaw nga uyab ta. Kitingalig mahibaw si Polonyo nga imong igagaw. O sige. Ato na itago din atong relasyon. Ha? Mananaw ta og sini? Kana kun okay rin mo. Unya, kano sa man ta mananaw? Karon Sabado. Ato ta sa sinihan sa Omega. 2:00 hapon na magkita dito. O sige, manahid lang ko ni Mama. Siya lang kong pabantayon sa tindahan. Josie. Dan, giyakan man ko nimo. Nganong di eh. Uyab buta. Dan, iyabi ko pala ka. Naikot madabi ako nimo. Basiki mo lang akong binuangan. Dili na mahitabo, Josie. Kay mahal kita ka. Standing there, unaware, I look at her and I am. Unsa man, nalipay ka ba sa itong pagpananaw sini? Lingaw ka ba? Udong, uy, lingaw kay ko. Pero wa kay ko magkasabot sa salida kay langas kay kasod sinihan. Oh, walang ay. Jose! Uy, Maayo kay ni ana mo, day! Manaw sa magka. Nganong nagdagan magka nga misugat na mo? Si Polonyo, tuwa sa tindahan ng hagis. Gipanglabay ang mga tinda o ang jukebox. Kibuak! Kayon saon na hibaw man siya nga nananaw og sini si Dani. Polonyo! Go! Igo na na! Salbahe mo! Go! Inyo na tayo ko gibuang! Nanguyab ko ni mo, Josie! Huwag yung ka na akong musugot! Unya kini si Dani ang nanguyab ni mo, imo na gisugot! Polonyo! Polonyo, pasaylo alang gud ko. Unsaon nga wa mo kumahigugma nimo? Kutob na gid sa higala nga akong pagtagat nimo. Si Dani nga akong gihigugma og dili ikaw. Mo na iya ako gikalagutan ni mo! Kaya dako na kayo kong gasto ni mo! Unya huwag yung ka musugot ako! Go! Kinilos Dani ang imo gisugot! Polonyo! Polonyo, pasaylo ako. Mubawas ko ninyo! Mubawas ko! Puslan man nga dili ka na kumangkon! Dili ka sa mangkon ni Dani, Josie! Duha na kabuhan nga wala magpakita si Polonyo din sa tindahan.
Mainta kung nakadawat na si Polonyo siyang kapakyasan. Ikaw ba si Josie? Oo, nga na di ay. Ako si Beth, ang uyab ni Danny. Uyab ka ni Danny? Oh, gusto ko nga imo siyang buwagan. Kay may nahitabo ni namo. Og pila na kay gayon nga iya kong gida sa hotel. Unsa? Unsa? Di na tinuod. Mulimod ka pa? Ang imo ng uyab ang mianhi dinhi. Og may nahitabo na kuno ninyo sa makadaghan nga higayon. Josie, ayaw pagtuwa na. May mga tao lang nga gusto mo guba sa tong relasyon. Bisag unsa pa'y mo isulti nako. Wala ko maginahanglan, anak Dani. Magigbuwag ko nimo. Mubalik na lang ko sa Manila. Ug maginaot na lang ko nga magbalipayon ka sa babae nga imong gipuli na ako. Josie! Where do I begin to tell the story of how great a love can be? The sweet love story that is all. Milarga ko sa Manila og dito na ko maminyo. Tuig 1995 na biyuda ko. Karon may wow na ko kaapo. Kanimo Dani kunahain ka man karon, pasaylo ako sa kong pagbuwag nimo. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa inyong pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. World of mine, there'd never be. Mao kita mga higalan kaagi ni Josie nga taga Sawan Calero, Cebu City. Uban sa awit ngayang gipangayo, awit nga nagalahan, Love Story. Where do I begin to tell the story of how great a love can be? The sweet love story that. Ang mga kaagi kibata no do sa Radyo ni Ricky Persuelo garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada, sa inyong nakalanlaing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Usmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa bagong email address sa raymonddramadat@yahoo.com. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. She fills my heart with very special things, with